Napay ikaduha nga nangayon akong patambag no. Dungan-dungan niya sila ni Kuan ni Janice. Kaning isa si Vicky, taga Cebu ni siya. Ang iyang mga iyang gisulti sa ko sa iyang message. Akong bana nagduda ko may sakit sa pangisip. Kusog na nakit manggon akong bana silos sige kasuko. Di ko kagawas mura ko kinulong. Tabangi ko ani ako problema unsaon ako ni wa na ko kabalo sa akong buhaton o gikapoy nako sa akong sitwasyon. Vicky, ang ako'y kasulti no nga pasensya na sa imong gibati. Ang imong kahimtang lisod kaayo o mangita ka og professional nga tabang. Adto sa usa ka psychiatrist o psychologist aron masusi ang imong bana. Sila ang makahatag og tukma nga diagnosis o treatment. Treatment plan kung delikado na kaayo ang sitwasyon. Adto dayon sa pinakadool nga hospital o mental health clinic. Muli mong buhaton ikaduha, emergency situations. So, kung naakay immediate danger, tawag dayon sa local authorities, police o emergency hotline aron mapanalipdan ka og ang imong pamilya. Katulo, naakay support system. So mangita og suporta gikan sa imong pamilya nga mga higala o support groups dili nimo kinahanglan ato bangon ang tanan nga mag-inusaran. Okay, ikaapat, safety plan nimo. Panganlam og safety plan kung mosamot ang kahimtang. Mahimo nimong isulod ang mga importante nga dokumento, kwarta ug ubang essential items nga dali ra nimo makuha kung kinahanglan nga mupahawa sa balay. Na siya no. Ikalima, legal nga tabang. Pangonsulta sa usa ka abogado bahin sa imong mga katungod labi na kung kinahanglan nimo nga mag-file og restraining order o magsugod og legal nga aksyon. Kaunom naa kay gitawag nga self-care. Ayaw kalimti ang pag-atiman sa imong kaugalingon, pangita og higayon nga makapahulay o makapamalandong aron makapugong sa stress, di ba? Importante nga magpadayon ka sa pagpangita o tabang. Ang mental health issues dali ra masulbad kung matabangan sa sayo pa. Ayaw pagduha-duha sa pagpangayo og tabang gikan sa mga eksperto o sa imong komunidad. Maayo unta makuhaan nimo bisis akong gitambag nimo o ayaw paglangan kay ang oras gadagan. Muna. So, hindi ka maglangan-langan. So, buhata dayon o unsa ang mga kinahanglan o dapat imong buhaton ang imong duulan para matabangan ka o ayaw kalimot mag-ampo ta kanunay sa matag adlaw dili nato na kinanglan kalimtan. Kaya mura na makatabang sa tua. Okay, God bless you. Vicky, hinaot nga imo lang mabasa o madungog ang ako ang tambag kanimo. Okay, salamat ha. O mga ka-idol, pwede mo modol sa ako. O naamoy mga problema, tistingan na to og tambal og naisakto ba. Okay, bye-bye.